Brother Bernie! Bitok-bitok! College student pa ko, Trompeta Bernie. Nitubag sa siya, oh. Og bago lang ko nag 18 years old sa ako, Oy, shoutout kang Ish Villanueva Yamumo. Shoutout sa mga Kalizo staff sa may Cagayan de Oro Council. Ay! Hello, Senta. May nagkita ni Gerald Kalizo kaganina. Ano siya may nag-abot? Shoutout sa inyo diya sa City Council, ha? Oh. Nganong sa oras, be? Alas 4:05 na. Nganong karon pa man ka nakaabot na ang imong klase alas 4 man nahuman. Unsa naman alas 4:05 naman. O siya pagtuon mo pa nga atong anggit sa among eskwelahan diretso sumpay sa tumbalay? Basi nakalimot ka pa nga ang eskwelahan Divisoria ta ako nagpuyo sa Upol. Wala lang. Joke lang. It's a prank. Ha? Binora, nagpasalamat dito ko nga ni Kuardega. Ni uli na yung ka. You know what? Nagpasalamat yung gusto Ginoo anak no nga. Yung ko'y guwapa, buutan kayo nga anak. Nga kanabang kanang kuan gyud kayo kanang musunod yun sa mga ginikanan, and I'm so grateful kapasalamat yun ko sa imo ana o napasalamat ko sa Ginoo ana Janice. Liwat ka ni Julia Esparcia nga buutan maayo nga bata ana anak mo gud ni Paris nagwapo kay na po yang kuan na papa la. Lagi pa. Pero say makaunahon na sa ko pa ba nga burag wala pa ni na burag na OA rasad ni pa? Unsay pasabot nimo nga na OA? OA pa kinang kabalo ka ako mga classmate karon naapas sa mall naglaglaag pa naiuban na nandaplin sa soccer field ana ba? Ako diretso sa balay murag wa naman ko'y kuan pa oy murag wa na gyud ko'y panahon sa socialization. Murag eskwelahan ta diretso balay unsa man ni usahay boring na. Oh, boring. Kung naburingan ka di labi ng mga labhunon diha para malingaw ka. Kung piling ni mo wa ka nalingaw na dagang kay mga plato diha atong plato dugay na tulo ka semana na way hugas. Gasukol lamang galing. Kasi gusto ka nga hugasan nimo na aron malingaw ka. Si Papa pod masi kay kapar. Liwat yung kasi mong kumpare nga si Julius Paurelio. Si Uyoy, ingana po siya. Kabalo ka, anak. So may angay ni mong laagon. Kompleto ng mga risbalay. Na internet. Na tana, all you want na diri. Ang ako lagi anak nga di ko gusto ba nga. Kanang musulod ka sa'yo anang mga uyab-uyab, anak. Dili mo ko mag-uyab-uyab pa. Tangan ako man ang isikreto. Ako isulti sa imo ha. Kung naman galing manguyab. Kay kulang na lang bitawan ni Pag. Ibutan ko ni mo sa taas dito sa building. Ta magpataas kong buhok na mura na kong si Rapunzel ani. Naunsa naman ni di na kita mahalin ani. Ay sus, ay kaluan ang di mahalin. Ikaw pa nga, gwapa kay ka. Liwat ka kasi mo mama. Masabta na nimo karon barag unahon na nimo nga mura man gyud tawo no kanang distrikto Cebu. Pero sa tinud anay lang makasabot ra gyud ka. Nga kaniya mong gibuhat para lang gyud sa imuha. Mo nang mas ganahan ko ana nga eskwelahan diretso balay. Kung pwede palang lagi hangyoon ako ang DPWH sa magbutang nag-flyover, eskwelahan pa nun rin sa balay. Gibuhat ko na. Ayaw ka balaka. Karon masuko man ka, malain man ka, pero I'm sure eventually. O abot ang panahon
nga magpasalamat gyapon ka namo. Pero nga ba pagpananghid, girl, ha? Ayaw ka bala ka, girl. Syokoms na bahala, ani. Masukot lagi na imong papa. Kay, barkada pa na akong papa o imong papa. Close ba na sila. Tapos, girl, larong puta sa bay. Ta birthday pa biya na ako na masukot lagi na imong papa o ka ng sleepover. Ay, naambot lang yun. Kay nisukan, wa pagin na, nisugot si papa. Mao galing girl nga Syokoms na bahala sa app sa show mo. Eto sige na mabalibat sa Syokomber. Basta ikaw bahala, ha? Oh, nana si Papa. Maayong kwan pa, maayong gabi pa. Ang ako din classmate pa, si Girlie. Ay, tito. Mayong gabi, tito. Mayong gabi, aperti. Mayong gabi, yun, tito. Grabe lagi, tito. Oy, mayong gabi, yun. Grabe naman ang may gabi ka pang lahos naman. O sa may tuyo ni mo. Kay kung ang imong tuyo, mananghid lang ka, kay gusto ni mo imbitaron akong anak para sa sleepover, sultihan ta kadaan nga dili. Ta kung mamugos ka, kanang kutsilyo mo lahos yun na sa imong dughan. Wala, tito, kay di nila ko diri kay mangihi. Sige, bes, ayo, bes. Bells. Uy, tama na yung naghilag. Nakulbaan ko, bes. Uy, kuya, wala si mo papa, bes. Uy, ang kutsilyo ato man sa dughan mo. Pag-iwo ka pa ng bells. Ignabito taka nga. Di lagi na yung anak si Papa. Abi na ko, uy, wala man ko kipa-istorya o ko, uy, diretso na. Grabe, mang giday, sigida, mang giday, balibaran man dahil Syokoms. Ay! Sa moto, mahimo nang gikuan ng Rapunzel dress by. Sige na lang, bes, sa imong birthday, bes. Pagkuan na lang, bes, kanang pag-live. Mag-video call na lang ta, bes. Para at least lugar nga ako, magtanaw-tanaw na lang ko sa inyo, bes. Anak na lang, bes. Ala, ipasinsya yung kaayo kay wag yun madal sa Syoko sa paghangyo sa app sa Zoom mo. Kaya na, pasayloag yung ko. Please forgive me. For I have sinned. Unsaon naman lang ako ni Bes. Dawato na lang kamatuoran nga di gyud ko makalaag ani. Lagi, bes, uy, Benz. Buwan to ba imong crush tana, Benz? Maugani. Sus, ay, naingon pag yun siya nga. Na daw siya isulti sa ako ng gabi na. Pero, ay, samok man ni si Papa, uy. Napasayloag yun, Benz. Sorry. Sige lang, Benz. Ako lang bahala sa imo. Ako lang sa pasabton, Benz. Nga di ka maka-add to, Benz. Sige, uy. Sana all na lang yun. Sao na ko pag uyab ani, uy, nga istrikto man kay akong Papa. Kinsa ka? Ay. Nang buntag. Janice. Anong kailakan ako? Janice. Ako day si Onyot. Kanang gipapuyo ko diri sa inyong balay kay para daw mahimong alalay diri. Janice. Pai? Janice. By the way, si Onyot. Anak sa akong pare. Siya'y magtabang-tabang diri sa balay o siya'y kuanday mag-asikaso diri. O hawan ito paliw tong kwarto sa guest room kay dito siya magpuyo. Oh, pare-pareha mo edad. O basig magka-amigo rapon mo. Ay, in fairness, gwapo siya. Lami og lawas. Yummy. Ala, singot kay siya. Nidalayday ang singot sa iyang dukan. Oy, Janice! Pa?
Palihog. O ba ni dito, Nyot, dito sa imong kwarto para makita nimo kung unsa nga kwarto. Gamay lang na siya, pero at least, makatulga di mo. Sige, Col. Sige na. Ali dire, o banta sa taas. Ito ni Budiga. Tingala bito ko ni Papa. Okay ka diri? Medyo goot ra ba yun? Kiroy? Importante nga na yung matulugan. Ako na ihawid na. Salamat. Diri na ka magpuyo? Oo. Medyo feeling na ako, murag, kung di ko save sa ako nadunggan, murag, naatay utang si kon. Murag na utang ata si Papa, si mong Papa. Ang unang, na ako diri karon magtrabaho. Pero okay ra gyapon. Lisod kayong kinabuhi mo sa bukid. Adi ay? Ngano eh? Nada kay pamilya? Grabe sab. Pariharam ko tag edad ko. Magulang man siya kong edad nyo. Pila maka? 20 na ko. Ay? Eh. Pare-parehara kita tag edad. 18. Sa? Pila edad ni mo? 18. 18. Tanawa? Gamay rin na yung diferensya. So, diri na ka magpuyo. Oo. Tapos, nanakay asawa? Grabe. Baka ba ko na yun sa mga bata pa ko. Dala na yung asawa. Girlfriend? Wala. Kaya po rin. Girlfriend. Reserve dito sa mga dito sa mga bukid. Kaya puro manlis nga kong ilong dito. May tsorahan dito eh. Namang galing gwapo dito pero burag upat naman siguro mi. Wow, so apil imong kaugalingon. Wala ba na ray? Di tinod man po. Gwapo ka. Moreno. Moreno lami paminaw sa Moreno mamarom na sa lagom. Dili uy. Mas hamis ka may ang moreno. Nalipay ko ka na akadiri. Oo. Sige, salamat kayo. Ako na rin kay gusto, kailangan na nara ko diri sa kon. Tigna lang ko. Salamat kay ma'am. Ayun na pag ma'am, uy. Siyempre, kamo biya akong amo, di mag-ma'am ko, di mo. Ayaw, uy. Pwede naman go, Janice. Pwede na po, baby. Sige, ma'am. Ma'am na sab. Sorry. Sige, Janice. Basta igna lang ko kung nakay kailangan. Best. At sa man, best? Best, kalang, best, before you kumukuan ba, kalang, ganina man good, katong nagulat ko sa mo dito ba, nakita lagi nga laki dito, best. Ako ni mo to, best? Ha? Kisay lalaki? Nagyo ko nakita nga laki dito. Ay, basit ni mong pasabot. Si Kuan, si Onyot. Mugay yung pangalan, girl, Onyot! Oo, may tawag ni Papa sa iya, ha? Nga naman. Wala lang, kanang kuhan siya, kanang, may pagkagwapuhon siya, no? Alalay, maguto na mo. Unsay alalay? Murag ko ang good, murag katabang, ana, pero lalaki. Kay anak man siya sa amigo daw ni Papa's Bukid. Adi ay, ala ay. Pero gwapoon siya. Hoy, pag-ilom diya, eh. Wala lang, giganahan kong tanaw sa iya, ha? Kanang itong magpanilap bitaw, kang magigaw, yummy-licious, Brianna ba? Hoy, kung sa manggaling na iplano ni mo pag-ilom diya.
Naingon na galing ko nga gwapo. Ikaw bitaw kay pagka silusan sa kag maayo ba hangol sa mga kaoy. Ipela-ila rin kung sa akong pagbalik. Si mo anak kay sayo na kay kamauli. Ganahan ako si mo ha. May na kay kamanlaba. Mo pagaling paglaba, paghayhay, pag-ugag, hilabhan na po nimo. Grabe na yun. Murag nasubraan na po kayo ka sa pagkakuhan, hardworking. Tapos lately, murag, wala lagi ka mo hangyo nga mulakaw pa. Murag ganahan na kay kang tambay rin sa balay. Grabe ka kayo. Grabe lagi, grabe yun. Ikaw bitaw pa, maglibog yung kunimo pa. Kundi, kung maglaag ko, dagang kay kapangutana. Karon po nga permintin ako na diri. Nasa kay pangutana, sa mangyud pa. Sorry. Wala lang, ako lang. Kuhan lang ko ba, nabaguhan lang ko. Pero nanalipay ko nga murag nag-enjoy na ka-dress by. Wala manggoy kuan pa. Kaysa, well, una, akong naunaan nga tama inyong gisulti nga para po is ako. Tapos sa bagay, diri na lang ko, mag-internet na lang ko, ana. Sige, mayo. Sige, mulakaw lang ko. Ampi na, ha? And, pinmamantiya na, ha? Grangay ko si Burong kay grabe kay ka ba? Sige na pa, okay na pa. Hey. Onyot. Nakalakaw na yung papa? Nakalakaw na. Anong ipalakaw naman ni mo? Napapta ko ipapalit ba dito sa usmin niya? Wala na. Kay lisod kayo magdrama nga tulo ang tingog, magkapulikit man. Sa dito? Tanawa daw ni nga sapatos kung maigo ba ni sa imo. Uy, lo, ninduta ni, uy. O size? Sakto kayo kay nuibi akong tiil. Akong sukod ha? Lo, grabe ninduta ni sa patusa sa. Grabe. Ganahan ka eh? Oo. Ayaw na ubo isukot po ning wala Uy. Kadyo lang. Sabi sa patusa nga puro man wala. Kuan man good promo ba 80% off pero mo lang puro wala. Joke lang Nara Ay. Uy, Allah. Igo yung kayo. Uy, kasi po nang isa ka sapatos nga. Ay, mura gamay man. Parehang malitsura. Sako para couple shoes Parehata? Mo bitang tawag couple shoes kay parehata. Bugok ko Allah. Lo, grabe pareha. Anong pareha matag sama? Bro. Lain na rin. Bro, basta kuya ba ni? Ay! Asay mo na kuya. Mura ka kalay. Kalay. Bagay, Mars mo, no? Okay na ka? Imong pasabot. Ako na ni? Lisod sad. Nagpalit galing ko, couple ta doa, para imo na pariyata. Buy one take one man good ni. Sure ka? Para sa kuha ni? Lagi, balik-balik ba? Uy, salamat ha. Napay t-shirt Burag bagay sa ni sa imo ha. Uy. Salamat. Sa man ni, dagan na likag ipangatag. Wala napa nice shorts. Ala, daghana na kaya ni, Para sa imo na tanan, nyot. Nyot. Para na sa imo tanan. Tana malipay ka. Anong itagal mo ko nimo nga di man ako birthday? Ngano, birthday na date maghatag og regalo. Ano naman na sa bukid kung birthday ay ara na regalo pag or Christmas.
Wa may kuan ron, wa may okasyon ron. Charter day naman ron. Birthday man sa syudad, ano ako may naay regalo. Wala lang, gusto lang ko nga, kuan, mas forma kag tarong. Ako mago nakita nga imong t-shirt balik-balik na. Tapos ang imong t-shirt kay kuan ka ng burag all around. Mo'y pang simba, mo'y pang balay, mo'y pang katulog, mo'y panlako. Maoratanan. Sorry na god. Lagi, bura ako nabantayan, puros okay ra na imuha. Sa mo nang nagpalit ka og brand new. Loy. Tagaan man ko ni mo ani tanan. Basi kung sa palay isulti si mong ginikanan ani. Wala lang. I just like to see you happy. Makita lang ako nga smiling ka, happy ka. Okay na ko. Makaihi na ko gamay. I don't know. Basta magod makita takay. Every morning ka nang burakiligon ko. Makain ko sa akong self na Ha? Uy, pag sure di oy. Ayo pagana Janice. Unsa ra man taong ko diri? Abi pa lang si mong papa nga nag-take advantage ko diri. So may isulti na ko ani nga gihatag ni nimo. Ayaw na lang gud pagsaba-saba. Oh. Salamat ha kung kana man day. Basta, ganahan man kaanay. Oh, ganahan kayo. Maayo kay ganahan ka. Kay ako bitaw, ganahan sa imo. Balik sa atong istorya. Brother Bernie, trompeta Bernie, bitok bitok. Puslan man nga usahay di ko makalakaw. Sa among balay, ambot basad og muna ba ni ang tubag sa akong pag-ampo? Kay naamay nagpuyo na sa balay nga anak sa amigo ni Papa nga si Onyot. In fairness, di man lugar nga anak yung kagwapo. Nang sakto-sakto lang ba ka nang di kay gwapo pero lakas og sex appeal. Masay pasabotan na ka ng pag 9-6 mag-appeal-appeal. Kaya narago tirada. Ambot basad kay tungod kay wa man sa kuya amigo kayo ana matag adlaw nga ganahan po ko ni Onyot kay timplahan din kong kape ana istoryahon po ko so mao to nga na-envelope ko. Sa na-envelope na-develop siguro. Sayop na-develop ko. Og ambot ba murag mo naman siguro ni. Murag nahulog yun nga murag ako na'y gapaduding ni ini. Uy, ganina na ka nagtrabaho. Oh, snacks sa oh. Oh, nalagi ka. Di ba klase man ni mo ron? Ay, kuan ka ng isa ra ka subject. Tadi na po ko ganang kay isa ra ka, mura akong biyaya. May pagdiri lang ko sa balay. Kaya at least, di pa ko makagasto, di pa ko maglaag-laag, ana-ana. Tapos, makita pa kita kay... Uy, salamat ha. Sumuni nga. Datag pa mangga o snacks. Wala lang. Nga di ka ganahan? Di man. Ganahan man, pero... Roger, paninood na yun ka ba? Happy na yun kumutuo ba nga? Nakagusto yun ka sa ako. Pag-share niya wala lang. Ganahan mag-usimugod kay hardworking kayo ka. Tapos halos mga trabaho diri sa balay, imo tanan, anak ba? Tapos, gabi kay kaka-caring sa ko, ay, pag musuloy ko sa gate, imo gi kong payungan, anak ba? Murag kulang na lang bitaw, isa na lang gid akong gusto gid nga buhaton nimo ba? Suman, sa balang kay ako nang kung kuto sa makaya akong buhaton. Kuang kanang imo kong hubuan Uy! Ikaw ba? Subuan.
Pero pag nga na, uy, ikaw ay pag nga na istorya ay. Padung na bang tao dayo. Pero pwede biya gihapon. Alawa na yun, panilili pra, pero ganahan day ka, uy. Joke naman good to. Lagi joke na yan. Alabi na ang ra. Pero, pwede gapon tinodon. Ay, lagi pa. Ay, pag-ingana ba? Soko yung papa na. Di ba lang, take for granted. Amiga na ta dari. Ato dari nga mura tag inig sa unay ba? Pero, kanang, gusto ka magpahubo? Ay, sawag. Kalay mo ko eh. Dito mo yung ano kay masukop is papay. Nakakulatahong yun ka ni papay. Pero sa bagay, kung di tayo magsaba, pwede rin gani mo hubuan. Uy, ayog. Samok ini mo. Ayog ano mo. Yahang ni Gahi na. Ikaw bitaw kang kalay. Sinantag mo silang tag storyag mga binuang. Lagi, ikaw ang good samok, ikaw ba? Pero isa man, gusto ni mahubuan. Ay, David, samok kayo ka, nagdapoy ka trabaho, ginimaw mo na yung trabaho. Samok kayo ka. Kano sa man? Di man ko katulog, oy. Paglataw-lantaw sa ko sa mga aninipot. Ngano kang gasi kaning aninipot, no? Sa kilang gidalaan ni bulb or LED lights? Uy! Oh, no, Janice. Uy, unyat. Oh, Janice. Unyat. Janice. Unyat. Janice? Unyat. Oh, mata palay ka. Ikaw po, mata palagi ka. Wala, oy, tulog ko. Wala ko, dili ko mata. Samo kay kabay. Di ko katulog. Ambot. Nasig ko'y gipanghuna-huna. Sama sa. Kung kinsay mo daod sa Game 7, ang OKC ba o Indiana Pacers? Okay, labod eh. Dugay raman wala ng Warriors. Ikaw, anong sa kakatulog? Wala lang. Kanang ay lagkalain ba? Ano sa man yan? Kanang katong niyong ka ba nga hubuan ba? Ay, samo kay kunyot. Ngano man, gusto ka? Kanang nilakaw man ng papa ba? Oo, nilargang Manila ka ganinang buntag kay tawad na ng Eagles. So wala siya da. Wala. Oy, onyot ha. Binuari ba ito onyot atong mayon ko nga kanang hubuan ko ni mo ay. Ay, onyot, oy. Lagi ka gaunahon na onyot ay. Oh, wala man. Abi magog tinuod yun tugod kay. Murag mo gining sakto nga oras ba? Ala, si onyot na ninood. Ngano mo hubo, giday kay. Kabalog kanyot, dili ko magpahubo sa imo ha. Kay hubuon na nako na. Ano sa man yan? Uy, uy, uy! Uy, suman ka!
Ano magubo man ka? Ayaw diri sa balkoni kay dagang kay mga construction workers sa gawa. Dili ta sulod sa. Uy, onyot. Timing kayo kay nagdala kong martilyo. Uy, onyot. Balok ka nga. Pasaylo ko niya pero di na ginako ni mapagungan ba? Nyat. Pero murag maglain kay ni pero ikaw na may nag-ingon nga ganahan ka sa ko. Ako sa ganahan sa ko sa imo. Maupan nyat. Sa mo galing nga matag adlaw excited kay ko makita ka. Dawpi. Ta mo galing nga kanang timplahan taga kape matag adlaw ana ganahan gyud kay ko ba. Maupay. Tuon sa manyot, puro rata istorya ninyo, wa tay buhat ni. Adili man. Mao galing kay mas paspas manong ba nyot. Kay lisod kay ng mga lalaki nga dagang kay yaw-yaw ba tapos walay bugad. Panangit sa nyot. Nyot, hinay kamay atas kay hinay kamay nyot. Kana. Hinahinay po nyot. Agay nyot. Agay, sana nyot. Pasensya na. Agay nyot, kana nyot, hiwit kay diyan nyot, kana nyot. Tiltilan nyot para mo street nyot. Kana nyot, I love it nyot, yes. Kalamini mo nyot. Mas lamig ka dyan eh. Nyot, dala. By the way, ang atong gugmang giyahag before ta magpadayon, ang atong gugmang giyahag siyempre giyatog nato sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. Ang Biramax Capsule o Biramax Coffee, herbal kini. Why problema? FDA approved ni siya. Why problema? Ang atong mga ingredients adunay Panax ginseng, horny goatweed. Di sa pag i-google ninyo na kung sa kanindot ng atong mga sagol ni ini. Organic ni siya mga kaigsunan, mga katrumpeta. Ang nakalamihan ni atong Biramax Coffee, dili ka mabalaka sa mga nabay side effect o luban pa. Ay, siyempre, herbal man ni siya, mga katrumpeta. Actually, pre, ng mga Panax ginseng. Actually, ang iyag yung focus sana is ang circulation sa imong dugo. Mo na usay ang imong junior, murag lisod na kay mo barog, kay ang circulation sa dugo, di na makadtos mga kaugatan padulong kang junior. Mo na ang kailangan i-improve ninyo ang atong blood circulation. Tapos pag okay ng blood circulation, muadto na dito sa mga kaugatan, padulong sa pinakadakong ugat nga nay ulo nga ugat. Ang nakalamihan ni napagini siya ay red ginseng. Kaya nga atong ginseng nga gibutang bagid ani para po di ka magluya kay basi ngonyag ni barog na ta ikaw day luyahon ka kapoy kay siyempre hardworking husband. Makasabot sa betan ng mga hardworking husband kana bang murag ato namang yun ang kuan ba murag ato na yun ang role ba nga kita gi maning kamot nga atong mga bitaong matagaan na to komportable og nindot nga kinabuhi atong pamilya ana ba tama sabihan ang mga boss idol ta mo boss pareha ta nga mga bana nga mukayod yun tanan buhaton. Pero usahay kasagara, ay lapon nyo kalimte ang inyong mga obligasyon sa inyong mga asawa. Kaya basi nakalimot sad mo nga ang perfect formula sa panag-uban. Siyempre di yun mawala ang labing-labing. Dili kay tungod kay bagong kasal pa ang timsong araw-araw gabi-gabi.
Pag medyo mabot nag 10 years, di na madag araw-araw gabi-gabi kay busy na. Dito na ta sa paminsan-minsan. Diya na ta. Daw be, pakabot nag 15 ka to, di na madalag paminsan-minsan. Dito na ta sa gaano kadalas ang minsan. Tinood o di tinood. Daw be, pakabot nag 40. Di na ta sa gaano kadalas ang minsan. Asa naman ta ni padulong? Dito na ta sa just once. Namay lagi tanag na ikausa, just once. Tapos ay, hangyo lang si Mrs. just once. Tapos, pag human nag-shower, natulog ra ka. Na. Munang matingala ka, magbundak-bundak yung tiil. Why, pulos! Monang sa tinuod lang. Ang sikreto aron na tamis og tuloy-tuloy ang relasyon, mag Biramax Coffee o Biramax Capsule. Available na siya din sa atong sales center din sa atong Sibihan, sa may Agora Road, Lapasan, Cagayan de Oro City. Ako na ba yung gibutang sa Google Maps kaganina? But ma-search ba ninyo sa Google Maps ang Radyo Trompeta? Kaya matingalaw niya mo kay pagka na Radyo Trompeta, nilgidid to nilaw sa Butuan. Karaang address man to. Ako nang gibutang diri sa may Agora Road, Lapasan, Cagayan de Oro City. O kung magpabili mo or maxim mo, diri mo magpapalit, mag-maxim lang din mo, pwede rin ninyo ipani din diri na siya mo palit. Ma-deliver din sa inyong panimalay diri within sa Cagayan de Oro. Nindot kayo mga kaigsunan. Balik sa atong istorya. Huwag yun mapungan, nagkarelasyon yun mi. And I never felt this way before. Malipayon kayo ko nga nagkarelasyon mi ni Onyot. Bisan pa mang sikrito lang. So may nagbaha man. Jalis, Day. Pa? Alin na ko dali. Yes, pa. Murag nakabantay ko nga murag grabe naman kay mo ka-close ni Onyot. At sa pa? Nabantayan ako nga murag grabe naman gid mo ka. Kay nabantayan ako kay miski brief ni Onyot, ikaw na may galaba. Murag lahi na lagi ni. Pa, daw sa mga kapaoy. Primero ba na iyong ka nga ako sang ituring nga igsuon. Ganan lang mi, amigo mi. Wa man sa kuilain ma amigo diri pa. O sa bagay. Murag bantayan lang ako kay murag lahi naman gid inyong mga hinapakan ng inyong mga katawa-katawa. Sa una murag awkward pa man, murag karon murag lahi naman kay magsinupsupay naman mog tudlo. Paguman ni mog hungit, supsupo na nimo yang kumagko, murag lahi naman eh. Sa spa inigsuon na ramanggon na pa. Amo galing sa bagay anak, pasaylo ako kung ana man akong nahon na kay di sa ko makatuo nga mupatol sa kag inganag katabang. Wala di sa ko makatuo nga mutabang ka o kanang boy ra nato diri anak kay mura kagwapa nimo anak mura daghan sa noon boy mas arangan dia og dato anak. Ayaw po taw patunto aning boy ra nato. Mao galing pa. Mabito na akong gi-concert sa imo nga nganong ingana ka. Mo galing. Pasensya anak, ang ako lang gisultian lang ta ka. Kaya bro nakuratan lang ko ba kay mura grabe naman kay mo ka-close yun. Ayaw po anak patol ang mga boy. Tas ipon anak imong standards. Pero pa, saan pagtaas sa standards nga istrikto man kayo ka? Di man galing ko nimo ipauban sa mga sleepover o uban pa. Ay anak, ayaw lagi pagdali. Moabot ra gyud ang panahon nga mapura ra gyud ka ng sleepover.
Sa imong edad ka, ayaw sa focus sa imong pag-eskwela, sa imong kuan diha. Ayaw lagi pagdali. Ayaw, dili porke nga ang uban diha, ginapasagdan lang nga mag-sleep over. Ay, ikaw, gipihig ka, magunahon na din ka nga din na, ay, susultiad ta ka, anak. Sus, dili ka angay magdali. Sa ako pang giingon mo, abot rin ng panahon nga ikaw na mismo masuman og sleep over. Daghan pa yung mga lalaki na, katong mga pang-abogado, mga anak lang. Ay, lagi yung kayo mga abogado, mga engineer, may anak ba? O bisag, bahal lang di kay tsuraan, pero anaks congressman, kana, pwede na po, pwede na po. May timing kay kontraktor man ta, tapos ang papa niya congressman, di, tanan project niya, automatic na sa tuwa na yun. Kapila may commission na to, dako na commission. Aperti lagi kayo, di dato na diretso anak, labi kayo ba? Ay, patay kiniran. Boss anak, pasaylo anak, pero distansya sa gamay anak. Ay, kahit palabig close na ni Unyot. Basing burang nalingaw na kayo ka ba? Ayaw, anak. Ano si Unyot, burang kuan ron na, boy ron nato na siya. Ayaw tayo babae mong standards, ha? Ayaw taon sab. Guwapa ka, pangita o ganang kuan yun. Maabot ng panahon, mga doktor, mga ingana. Ayaw anang mga ingana nga pipitsugin lang. At para siya, o si ba niya ngali, Unyot! Yes, ma'am. Nyot, alisa diri, Nyot. Sa man ka, eh? Nyot, ka lang, pwede magpapalit may o ka ng soft drinks? Sige, ma'am. Kanang apili dahil o ka ng kuan, ka ng pizza, ice cream, among snacks ba? Salamat kayo, Unyot. Ta gusto ko, Unyot, ka lang pagbalik ni mo din ka lang, naghukas ka, Unyot, ha? Naghukas? Sa man ka, bes? Para makita lang ako yung lawas. Pwede Unyot, igang o kayo, uy. Taganan ko ka ng pag-serve mo sa pizza ka ng gahukas-hukas, yung ka ba? Sige, ma'am. Nyot, sorry Nyot ha. Pagpalit na lang Nyot. Sige, ma'am. Mag-ilis ako, ma'am. Buang kay kabay? Wala lang, gusto mo na akong maghukas siya. Ano man? Para makita na ko yung lawas. Di no, nang kalamig ipakpakon. Uy. Sa mo kayo ka? Sa man ka, uy? Ano masuko mang... Uy! Hala, lain na ni. Anong masuko man wax? Hala? Bayo na sa Jomo Ayes? Unsay? Pag-sure dia, uy, asay mong gipang... Saan mga pang-storya ni mo diha? Wala, nga naman kuan man, masuko man wax. Wala, jealousy wax? Don't tell me, bayo na sa Zomo Ayes? Ha? Bayo na? Pag-sure dia, uy. Say bayo, uyab? Ew! Kaluan ni mo, eh. Ano ako manguyabo na si Unyot nga, boy raman na mo na siya diri. Katabang na mo. Tamanguyab lugar, gibabaan lugar na ako akong standards. Sa bagay. Pero medyo aminin ni mo, lamiun biya pod siya, di ba? Lain kay kabe, ano ginawang pangunahon na sa ako, bes nga mo patol, yung ka ng katabang na mo diri. Ay, sorry, Bes. Dili, joke naman, Bes. Dali rin kay kamakuan ba? Sige na, Bes. Sorry, Bes. Wala nga ako lang, Bes, ba nga kuhan. Pwede naman po, Bes, ka lang kuhan lang. Pag nanasal ay ato, Bes, ba? Wala, uy. Dili ko mo patol sa mga ing-ana. Nyat. Malakaw sa ko. Nyot, kadot lang. Gapon ba kita ka nabantayan ba? Di lay ko ni mo gapansinon. Di ka kapangita sa ako, Is there any problem? Wala man. Kabalo ko, ano yung problema?
Kabalo man di ka nga na problema, mangutana pag yun ka. O sabi problema, sulti ko. Wala lang, kanang nadunggan man ko na ako totalan. O sa'y nadunggan. Nadunggan ako tanan nga unsaraman ko, katabang ang lalaki. Kinsaraman ko diri. Kinsaman ko para patulan nimo. Diba? Mo man na imong gisulti? Nagsulti pa na ko, ana. Sus, mamakak pa yun na siya eh. Dungog man ko na ako. Pero tama man sad ka. Di man sagid ta bagay. Langit ka. Nara ko si yuta. Gapita-pita pag yun. Tama man sa nang yun si mong papa. Ayaw pagpatulan ng mga laki nga mga walay directions kinabuhi, mga laot. Sama na ko, bagay si mo, tama ka. Mga abogado, mga doktor. Nadunggan ako to tanan. Sakto po to nga targeton si mong papa ang anak sa congressman. May na lang na 30% sa project. Sure na imong kinabuhi. Kaysa tiro na lang sa kuwa, wa man kay future sa kuwa. Mabitang na ako diri nagpuyo sa inyo ha kay wa man sa ko'y kwarta, wa mo kapuli. Wag ko'y madalit nimo kanila gid akong gidala-dala. Unsa man ka, eh? Ay, ragot pagsulti, ana, eh. Sorry na. Kailangan lang na ko ito isulti nila mamag ni Papa o sa akong amiga. Para di sila magduda ako. Pero char naman to ang tanan. Ay, char og dili, tinuod man sa to. Pag ko'y mahatag na nindot na kaugmaon nimo. Kanira lagi akong gidala-dala lagi. Lagom-lagom ni, pero morag yun. Sabi? Okay raman ko lang kay medyo makalingaw man sa. Dili ni makapadato nimo. Kani akong gidala-dala bisa pagdako-dako nig ulo. Pero dili ni makatagog 80% sa project. Lahir gyud tong anak sa congressman. Sakitan ba ako? Kasi turod anay lang. Naigugma na pug ko nimo. Pero sala na ako ni. Nganong nisulod ko ani nga sitwasyon nga kabalo man ko nga wa ko'y mahatag nimo. Wala kay saktong kaugmaon ako. Ordinaryo ra kong tao. Dako lagi dala-dala. Sorry na. I'm so sorry. Nyot sorry gyud kayo. Namakaklang gyud ko sa ilang papa, sa akong amiga. Para di sila magduda nga na tayo relasyon. Kaya di po ko gusto nga ipagbulag ta. Please, sorry. Miski ako. Nainlove na po ko sa imo ha. Og tinuod di akong kibati. I love you. Nyot, tinuod akong pagbati. Walay binuang. I love you good. Promise. Pa? Dad? Oy! Tatay. Tay! Pa? Nakabantay ko. Wala na lagi yung mga gamit ni Onyot siyang kwarto. Sa'yo mga ito ni Hawa ganinang buntag. Unsa? Oh! Eod siya, mauli na daw siya sa ilang sa bukid.
pasabot ni mo pa? Uli na siya. Dito na daw. Gusto daw sa motiwa sa iyang pag-eskwela. O dito na daw siya. Di po na ako gusto sa nga kuan. Pugnan. Ano man? Nakakipatarbaho sa iya? Wala man pa. Ako manggudgihap akong panty, murag kulag isa. Basig nahipos niya apil pa ba? Di ko kabalo. Pero, I don't know kung mabalik pa ba siya. Kung man siya gignan nga kung yung kaso gusto siya mabalik na siya diri. Final na gid pa? Oh, final na. Oh, ang saan ka? Murag kay lakon man ka. Ay? Wala man pa. Ano man? Wala. Di manggod pa kay ako no. Bara namin ako sa kigsuon pa. Tapos, wala man lang siya mananghid na nga Okay, makasabot ko anak. Pero saan tamang god? Kailangan lang yun niyang dawaton ang kamatuoran or kailangan sa siya mag-move on siyang kinabuhi. Actually, looy itong batana. Minyuuno naman tato. Minyoonon? Oo, minyuuno na taso siya. Ang problema lang, namatay ang babae nga iyang minyuan tana. Sumoto nga murag gusto siya magpakamatay, gusto na mumoto nga iyang papa. Yun siya nga muanilan diri kay ba makalibot. Sumoto. Wala lagi siya nagsabaan na pa. Wala man. Pero mao lagi kay kuan man. Kailangan siya mag-move on. So, naluoy ko atong batana. May galing kay diri murag malipayon na siya, murag na okay na siya. So moto. Pero okay naman daw siya. Mo nang nibalik na siya dito sa bukid. Janice! Ang atong letter sender. Nga na in love sa kauban nila sa balay. Bro, nahulog nga helper, pero lalaki nga helper. Tapos, pagpangutana sa mga amiga, uban pa, relative, maingon nga, ano mo, my God, ano mo patol mo kong helper? Bro, nakaminos ang dating. Kani nga storya para ni sa uban sad nga naiuban nga sikreto rang relasyon, dili nila masulti ilang relasyon, dili porket nga it's complicated. Kaya usahay di man masulti ang relasyon kay basig nay asawa, nay bana, nay uyab lain. Ang uban sa dili masulti kay dili sila proud. Murag kaulaw nila ang ilahang mga partner. Tungod baka sa ilang trabaho o sa status sa kinabuhi, nabigi may ngana. Murabag, di ko proud anida kay ingani raman siya. Pero lami siya mo dala. Okay ang gidala-dala, pero... Good morning. Sa mo nanda kong problema diya. May hindi ka nga, oy, saon man nino, ana. Kay kung tinuod yun nga, mulab ka sa katao, dawato ni mo siya kung unsa gid siya. Kung sa iyang status sa kinabuhi, unsa inaan niya. Mo gina siya dapat. Tama o, grabe ka tama. Ana dapat. Dawata siya kung unsa man siya. Kaya dili porke nga, dili pwede nga, I love na ako ni siya pero kanira nga part. Pero kani nga kuan nga part, wani appeal.
Parera na sa uba nga, for example, ang imong gila, tananay anak daan. Dili pwede nga, mura niya akong ila, pero way appeal ang imong... Na, dili pwede na. Imo yung dawaton tanan. Pero except lagi kung imong plano, tilaw-tilaw ra gyud. Okay ra sab. Kung tilaw-tilaw ra gyud. Pero pag tinud-anay na imong gusto, ay kwaong gini mo na tanan. Pati iyang pangit nga kagahapon, imong paninduton. Char lang.